Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dinhi sa nag-inusarang si biyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad si Pagtuki Tat Samson, makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Oktubre 11 karon 2014, ug ang atong paghahisgutan ang bililhong magtutudlo, no? Again, ang ato ang topic karong buntaga, bililhong magtutudlo. Apan sa dili pa ta mo padayon, tuguti ako sa pagpangayog katahuran ninyo pagbalik, no? Kanyong tanan mga suki kaayo nagsunod kanunay ni ato ang programa. Labi na gyud sa atong mga silingang mga isla, no? Sa Bohol, sa Negros, no? Sa Leyte area, unya og sa pipila ka bahin sa Mindanao, no? Ug ingon man sab sa ato ang mahal nga probinsya sa Sugbo. Sa atong mga kaigsuonan, no, nga nadya silang tagsa-tagsa ka panginabuhian. Sa atong mga suki kayo nga mga taxi drivers, bus drivers ug jeepney drivers nga nagpaminaw kanunay ug ingon man sab sa atong mga nanay, no, nga anaa diha sa ilahang mga panginabuhian, no. So ato silang greet mga higala, no. Kamo man gyud mo ay kanunay nga nagkuyog ka nato every time nga maghimo kita nini ato ang programa mga higala. So nindot kaayo kay atong ang pangisgutan karon ang kabahin sa ato ang mga magtutudlo, no, ang ilang papel, no, ang ilang pagkabililhon mga higala diha sa pagmatuto sa ato ang mga anak, no. So kung ingon kita, no, since 2011, no, ang nasud the nation has been acknowledging the crucial role of teachers in strengthening communities and building the nation, no, through the observance of the National Teachers Month sa kada September 5 ngadto sa Oktubre 5 mga higala, no. So ato nang gi-celebrate ang National Teachers Month every September 5 to October 5. Unya dugang pa diha na ang tibuok kalibutan, no, o nag-celebrate usab sa kining World Teachers Day, no, every October 5. So mao kana nining pagiha atong gisaulog ug atong gipasidunggan, no, ang ato ang mga magtutudlo nga anaa gyud kanunay, no. Sila maoy nagmatuto sa ato ang mga kabataan ug ingon man sab sila maoy nagmold, no, sa ato ang mga leaders mga higala. So the mentioned celebrations remind not just the students but everyone on how the teachers are portraying the role as second parents for their students, no. Mga ikaduhang ginikanan ni sila. How their teachings guide the families as a whole. Unya how their interventions strengthen the community and in result build the nation. So mao na ang ilahang papel gyud mga higala, no, ang paggiya labi na gyud sa atong mga pamilya, sa kinitibukan ug sa atong mga kabataan. Unya ang ila pong mga interventions naglig-on kanato sa komunidad nya mo resulta ngadto sa kanang pag-ugmad, no, sa atong nasod, pagpalig-on sa atong nasod mga higala. Thus for some teachers are their heroes, worthy to be thanked and honored in many ways. Pero ang pangutana mga higala, what important lessons did you learn from your teachers? What are the ways that you can express your gratitude, no, atong pagpasalamat kanila mga higala? And what are the teachers committed, no, or commitment to help their students? So these are the questions mga higala, mga pangutana nga atong sayra, no, gikan sa atong mga dinapit. Naatay bisita, no, usa ka school head gikan sa Asturias Elementary School o grade 6 pupil, no, sa maog gyapon nga eskwelahan. So ang makuyog sa dato ang kasamtang program officer sa RAFI or Ramon Abuetis Foundation Incorporated Education Development Unit, no. So ato lang i-introduce mga higala. Una sa tanan, akong kauban sa buhat si Miss Riza
or Maria Riza Labaw. Miss Riz, maayong buntag kanimo. May buntag, Sir Tats, ug sa mga suking tigpaminawan sa pagtuki. May buntag ninyo Kanya tanan. ayaw kalinti pag-greet ang ato ang mga kaubanan sa buhat. Ug ang sa kaubanan pud nako sa Ramon Aboitiz Foundation, maayong buntag kanatong tanan. Alright. Di na to lang nganon mga higala, naa sa linya karon si Ma'am Cristina Ocampo, no, ang kasamtangang school head sa Asturias Elementary School. Ma'am Cristina, maayong buntag. Hi, good morning, sir. May buntag. Ma'am, si Tats Samson ni Ma'am niya kuyog sa nakto dinhi karon sa studio si Miss Riza Labaw. Okay. All right. May Ma'am, buntag, nining atong ma'am. yes, ma'am. Ma'am, nining atong pagsaulog karon, Ma'am Cristina, sa kining National Teachers Day o ingon World kay mo man ato ang gisaulog, no, World Teachers Day, no, every Yes, October sir. 5. So niagi naman na ma'am, akong pangutana unsa man ka importante to guide the students, no, beyond sa classroom lessons. Okay, sir. So, now, one of the major elements, good sir, in formal education is curriculum. Now, ang curriculum is usually set for sa itong mga estudyante in the primary and elementary grades. Then, nanay flexibility in high school and college. And then, regardless of the educational levels of students, naging siya formal education niya, variety na siya, sir. And then, this is the same is true outside the classroom. And then, the education ngayang na-receive, nag-apila na siya sa curriculum in varied places, from conversations from other people, and then mga media, movies, and then of course atong technology. So it's really necessary that pupils and students must be aware kung unsay ilang responsibilities outside the world or the classroom, sa four walls sa classroom, for them not to become problems or kanang mga liabilities of the society in the years to come. Ma'am, unsa may sir. unsa may mga paagi nimo, ma'am, no, or mga sekreto nimo haron ang imuhang mga students, no, kuman sa ilang klase, human nila makatuni ang imuhang mga gipangtudlo nga makita gyapon nimo, ma'am, ang ilahang mga murabag kining tanang mga gitudlo nimo supposedly i-translate nila, no, into actions sa ilahang pamilya o sa ilahang community. Ma'am, sa unsay pamaagi nimo nga kinitanan nimong mga gihatag nila or gitudlo nila imo siyang ma-follow up baka ha or unsang pamaagi? Karong primarily, sir, ang atong great problem karon is kaning values, atong gitawag nga values. Now, we always integrate values in every subject area. No, and then ang amo gyud is dili gyud ako as classroom teacher before and the principal now, I always tell the teachers or my co-teachers nga dili gyud siya kana bang kalimtan, no, kay that is the murag mo na siya core bang kinahanglanon gid unta kay the academic will follow kung naa lang gyud tay good values. And then of course na gyud tay sabay instruction sa mga bata, we will set good examples, and of course ang teacher gyud is a great model gyud for that matter. And then makita na nato if naa dito ang respect sa bata towards parents or elders, ingon ana, and then sila love for nature, love of country, and of course love of God. So importante gyud sad, ma'am, di ay ang values. Yes, sir. Yeah. Ma'am, pila nakakatuig karon, Ma'am Chris, sa imuhang magtutudlo nya nahimo na karong school head? Almost 20 years, sir. Uy, dugay-dugay na gyud ay ka, ma'am, ha? Oh. Unya, ma'am, next na kong pangutanin mo, unsa may naka-push nimo nga mo padayon, no, sa pagtudlo bisan pa sa mga hagit ug mga kanang mga difficulties, no, sa inyong profession? Okay, sir. So mga 20 years naman jud ko, and then my first assignment was the farthest school gyud sa lungsod sa Asturias. Oh, I magsakay ko kanang particularly known as habal-habal. Cross the river for almost 2 hours. Yeah, climb the mountains for another 2 hours, and then 3 years ko dito, sir.
those were some of my akong watawag na kong difficulties niya and then away from the family. Ang challenges man sa nako sir nga I must also share to you kanibang treatment sa atong mga katawhan to our teachers. No, and then mo kani maka-affect gyud og dako kaayo sa atong mga teachers sa pagkakaron. Because I believe nga if teachers are not respected in society, children won't listen to them in class. For me sir based on experience, kung say nahitabo karon sa present situation, then parents won't reinforce unsay message nga gikan sa school or from the teacher, and then mga talented nato nga graduates will continue to disregard na lang teaching as a profession. No? And then kaning declining respect for teachers, murag maka-weaken sa teaching and then weaken learning opportunities sa mga maka-weak gyud siya na maka-affect sa the whole society and then around the world. Then most people mura bitaw putting more value kani mga tao karon nga naghatag og dakong value sa teaching, mura bag teachers must also assume great sila gyud kami, we will always assume responsibility over the results. And that in spite of all these challenges, mga difficulties, sir, teachers are more than willing to give their best. It's purely because sa amo ang commitment and dedication sa teaching profession. So grabe yun na imong commitment, ma'am. I know nga kanang mga kabukiran sa Asturias, no? Na-assign man sa ko diha once about ito agtugop, pipila ka diha sa kuan nga lagyo kaayo. So maka-relate yun ko, ma'am, no? Based sa akong experience, grabe yun kayo niya kana, no? Ang dedication and commitment as you have said. Importante jud kayo na labi na siya itong mga teachers, no? Kay yes, may nagay siguro rong mapanahon na, ma'am, nga kanang nanay mga habal-habal, no? Nanay access. Yes, sir. Bintahan na lang. But before murag siguro way back in mga 80s siguro makaingon ta nga lisod gyud lakaw ra gyud itaw natong mga teachers. Yes, sir. Ma'am, sa imuhang pagka-teacher sa may biggest achievement nimo? Ako sir is kanang ako yung biggest achievement as a teacher is what I am now today. No, murag dako kay ko kanang for myself. And most of all, I am happy murag na-achieve yun ako ang akong goal nga most especially nga I started as a grade 1 teacher. Murabag ang grade 1 kay wa pa man to year 1994-95 sir, wala pa man ang preschool, pa kayo naghatag og emphasis ana. And then ni start nang gyud ta grade 1 gyud sa mga bata. Murabag siya clear kanang sheet of paper nga nothing, wala gyud siya sulod. So ang ako achievement sir at the month of June tamo start og klase sir, at the month of August, September my pupils gyud sir can read. Yeah, knowing nga to ako sa layo kayo nga kabukiran. So I am so happy sir, kana lang gyud the achievement nga grade 1 teacher ko mo nagi muraba og happiest na nga moment, nga memorable pa gyud kaayo para nako. Kay that's the first man gyud, ma'am, no? Kana siya gihandle nimo. Mo gini ang first gyud in school, labi na gyud katong mga kuan na to, mga kabataan, labi na ang challenge pa gyud ma'am kay katong lahi man gyud, no, ang mga kabataan nga naas babaw. Yes, sir. No, diya sa kabukiran o diri sa proper area kay medyo in terms of advance sa mga teknolohiya naaman. But kana, no, kung naa dito sa babaw murag wala man gitay access sa itong mga kabataan, but kana teaching grade 1 para nimo dako kayo na siyang achievement. Yes, sir. Ma'am, karon as a teacher, unsa may imong goal, no? Karon og sa umaabot pa? Okay, sir. So, it has been our goal, or dili lang kay ako ang goal, sir. Everybody or all the teachers aim to or dream to have pupils who passionately love our country and that whose values and competencies nga ilahang nakatunan gikan sa ilang mga magtutudlo, ila gyud nang ma-realize ug ang ilahang unsa gyud ilang full potential ug unsay meaningful contribution in building a good nation. Yeah, and that is precisely the vision of the DepEd Cebu Province. Namong tanan mo na amo ang kinahanglan kabuton. So ma'am, unsa may imuhang mga kuan ron, imong mga ikatambag labi na gyud sa mga aspiring teachers ug mga new teachers bitaw nato karon nga labi na ma-assign dito sa mga lisod nga lugar, no? Kay kinahanglan magina sila dito mo
mo immerse pod sa community. Unsa may imuhang mga murag tips nila, ma'am? Simple ra jud kayo, sir, most especially kung ato ta sa layo. We will always maintain a good relationship with the community people. Muna sir, number one, with the barangay officials para maayo ang relationship, they can work well, unya makadawat sa sila in return og maayo nga pagtabang or participation from the stakeholders. And then, ari gyud sa DepEd system gyud, we will always kanang follow kung unsa gyud guidelines and policies of the Department of Education o ato gid siyang tumanon, and then siguro kanabang mga activities sir nga wala tay pagalingi-lingion kay nahasubay ta always sa maayo nga daan. Ma'am, unsa may mga nakita karon nimo nga mga kakulangan labi na gyud diha sa inyo sa Asturias in terms of kanang mga facilities, unsa pa ka mga kagamitan, mga pag mura ba siya mga capability building or training for our teachers para ma-enhance pa ang ilahang skills ug uban pa nga mga aspects, ma'am, sa ato ang sa education. Naa sir, ang ako para nako sir is we need trainings for kani among gitawag og school governing council, mga and also our officers sa pupil government to have them functional. Iba sila kung sa ilang habang answer sa ilang function, kung sa ilang gid ay responsibilities in helping the school. So meaning, ma'am, yes, ma'am, sir. continue, ma'am, continue. And then ang amo lang sang ang facilities nato sa mga karon because of the Ramon Abetes Foundation kani ilang mga school rehabilitation center program. In fact, nag-turn over lang mi mga ato ang Thursday sa amo ang new Gabaldon building ang kuan gid sa restoration, very nice. We have the 9 classroom, very very nice classrooms because of Rafi. And then ongoing nga kuan karon another building, dili lang kay diri sa Central School but mga 7 schools nga naa karon sa ilahang SRT. And then almost finished na ang mga building. Unya kani nga unsa ni tawag aning new SRT karon na naman say facilities like chalkboard, kanang na sila sudaan. And then we are hoping nga ang among kakuwangan sir o when speaking of the classrooms kay nag-increase naman sa dun og maayo ang atong enrollment, we still need classrooms. Pero makamanage pa mi ba karon sir, we are making kanang makeshift classrooms for other children nga bitaw kung mahimo unta kanalang untang 40 ka bata na asol sa classroom dili maabot og 60 sir. But makamanage pa mi as of now kay maningkamot ra man gyud ang school head ug mga teacher sir to dili gyud masuspend or dili maapektuhan ang teaching learning process gyud nila. And then naanami computer sir but dili gyud ingon narami mga 7 I think mga 7 ka computers na dili gyud ka hands-on. Not everybody sa amo ang mga for grades 4, 5 and 6 pupils maka-hands-on sila kay medyo by schedule lang sila sir nga mogamit. Inyo lang i-schedule na lang ang paggamit sa mga facilities tungod kay limited kayo. Oh yes sir, because Central School diri lang gyud is 1,360 plus ka mga bata. Ubay gyud. Oh, yes sir. Ma'am, unsa maning mga improvement karon sa inyohang mga school buildings nga makatabang sa pag-produce nato sa kanang quality education, no? Diha sa Asturias. Kani nga kuan sir, kani nga program karon with Rafi, taud-taud na siya. I think that was started sa 2008. Unya with the help of our mga maabtik na mayor, si Mayor Alan Adlawan, mo counterpart gid siya sir, mo tabang gid siya for education kay dako jud kayo siya o kanang paghigugma sa education side. And then without sa ilaha and also with the province of the government, the province of Cebu, una dako kay sila og ikatabang namo. And then nakaingon gyud ko nga amo gay mayor na ana siya ang atong classroom nindot sad kaayo nga ato asang mga kabataan
nindot sad kanang dali mga panudlay Mm. o nindot og mga uniform, nindot og sapatos. Mm. O diyan ato sa mga teachers na nasay makeup. Mhm. Mura pag sort of joke lang pero murag naa gyud ko answer ba. Yeah. Kay ang ato sa mga kabataan sir, if makakita data sa classroom nga nindot kayo sir, murag baka encourage nila nga ganahan sila mo school or kanindot sa ako ang Makamotivate nindutan nila sa- to go to Yes, yes sir, unya. Mas dako kaayo og kanang kuan sir ba impact sa mga bata uy kanindot sa among classroom unya excited sila to go to school every morning unya murag lesser na ang malate kay labi na si ma'am pud gwapa na sad kaayo. Mhm. Ma'am, talking about the teachers, arita sa kanang pag-enhance no sa ilahang mga skills and knowledge no in teaching. Ma'am, kumusta man? Unsa may tan-aw nimo? Unsa may imong mga plano haron ma-uplift na to, ma-enhance na to ang ilahang skills and knowledge? Kuan sir, if given the opportunity, ang mga teachers would really like to have training. Now may training sir during karong October end sa October, we have the in-service training kana mong gitawag og INSET. Nagib na kada tuig and then before me mo start sa June na ami ana. But limited lang. Yeah, and then siguro kung kami og mag-invite mig mga resource persons, we have to spend manggod sad og money and then siguro because of lack of resources lang pod para bag minimal gyud ang training nga amo ang makuha ag among ika-provide gyud sa mga atong mga magtutudlo. And then we are hoping and dreaming to have a kanang training gyud for improving the competency or the capability of the teachers. Mhm. Ma'am, kumusta man ang motivation nimo sa imong mga teachers despite no sa mga limitations and mga challenges ron nga atong naatubang? Kumusta man sila karon in terms of motivation, in terms of kanabitang kanang spirit ba sa imong mga teachers karon? Kumusta? Now I always tell tell my teachers to keep their spirit always alive. Mhm. And then I always accept ka na barang o kita ko yung principal mura ba o kanang di na to hunahunaon nga molay ako lay pero correct. I always listen to them sir and then I always encourage them to speak kung unsa ilang suggestions sa inyo nana and then I always labi na kay Central School sir is na 34 mi kabuok murag ubay-ubay sad di. Daghan Unya, sad. murag it's normal kung nabitay medyo na mga kanang problema ginagmay and then I always see to it nga sila kanang makapaminaw jud ko nila tagsa sir. I always encourage them to participate bisag unsa nga activity unya. I always tell them we will always think positive kay ang ato ang profession is not murag dili gyud sa yun sir. Labi na nowadays murag lisod kayo and then labi na ron sa mga murabaog tungod sa mga panghitabo nga kani mga balita nga atong madungog murabag usahay mo low ang spirit sa mga teachers and then I always one sa ilaha kay tinuon so di pa man kaayo murabag ka level na ako ang mga teachers unya ako lang yun sila encourage always na think positive unya na naman taan ni work so maningkamot yan sura buyag sir ang ako mga teachers dire kay since bag-o pa man jud ko dire sir ato pa man wa pa man less than a month siguro mura ba og gusto jud ko nga ako nakita karon is murag the teachers are murabag nadungagan ang ilang spirit nga I always gusto jud ko sir nga murabag in spite of the kakapoy unya mayon sila at 4:30 drain na kuno ilang battery og sa cellphone pa and then yes sir then mayon so ko ay always sige lang kay kay naa magi kaning atong mga pag-antos na agi mo abot ani nga nindot kaayo unya kuanan sad sir ang ay akong paningkamutan nga kani bitang mga incentives nila ginagmay sir ako gyud trabahoon kay aron sa sila murabag ganahan pud sila ba niya maadto makita man pud na sa mga bata or makita sa mga bata nila if something is wrong sa mga teachers o nga yung mga murag laing yun na huna inana. Yeah. Ma'am, any final word para sa imuhang mga maestra o sa ubang mga maestra karon nga naminaw to encourage them? Yes, ma'am, go ahead.
Okay, sir. Thank you, sir. So, I would sa mga magtutudlo, nga bag ulang nasud, o sa mga musud pa, and sa mga maestra sa mga karon nga taas-taas na og serbisyo, we will always bear in mind that great teachers are made, not born. And these are not mysterious talents na kinahanglan lang nga gi-grant nato at birth. Yeah, skills that you can learn, but skills that you can learn. Those who make it look easy have probably worked the hardest yun. So kinahanglan gyud siguro nga maning kamot, and then dili lang kay enough na ni-graduate ta, nahimutang professional, o yan, nakapasal ta sa board. Dili lang diha kutob ang atong profession. Napay mga daghang umaabot nga ato ang atubangon, and we should be ready sa mga panghitabo atong sa future, and then we will always have this positive thinking para dili kaayo ta ma-down kay it's normal nga makamit gid ta sa atong way og mga challenges. So we will always keep in mind nga dapat gyud siya kahayag, and then sige nato wado na nato ang mga hope, and then trust gyud sa God always, kay naara gyud sa always. Dili kay teaching profession is not for ourselves teachers. Ang atong gihimo is para sa mga kabataan nga maoy future sa ato ang nasod o sa tibuok kalibutan, sir. Ma'am Chris, salamat kay ma'am sa imuhang pakiguban ka namo karong buntaga. Og ang among saludo, ma'am, ipaabot namo diha sa imuha og sa imong mga teachers. Okay, thank you very much, good sir. Daghang kayong salamat pag-usap. Okay, mga higala, mao kadto si Ma'am Cristina Ocampo, no, ang school head sa Asturias Elementary School. By the way, ato ning ipadayon ang ato ang pagtuki, human lamang na pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo unsang balaod ang nagpaluyo sa pagsaulog sa National Teachers Month? Ang National Teachers Month ubos sa Proclamation No. 242 nga gipirmahan ni Presidente Noynoy Aquino ni atong 2011. Kini si pagtuki Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, aniya ang mga pinakauwahing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Pagkatambayayungan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pangagamhanan sa probinsya sa Subo ang pagpatukod pagbalik sa lawak tunghaan sa Bugos Central School nga naapil sa sunod dili palang dugay. Dugang pa ni Anthony Dignatisi, Rafi Education Development Unit Executive Director, nagpadala ng Rafi ug mga engineers aron masuta ang kadawat nga nahiaguman sa tuluhaan ug aron usab matino ang mga angay buhaton. Kay hinumduman nga tipik sa kausa sa Rafi mao ang pagpatukod sa mga lawak tunghaan hilabi na kadtong mga nagusbat sa kalamidad. Ang maong kausa subay sa tumong sa Rafi nga mahatagan og nindot nga tuluhaan ang mga tinunan aron sila mas mainganyo nga magtuon. Ipahigayon karong adlaw Oktubre 11 sa Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kun Rafi Ijak ang ikaunsing hugna sa Moonwalk, a Walk for Breast Cancer Awareness. Tumong sa maong kalihukan mao pagpahibalo sa katawhan mahitungod sa kamahinungdanon sa kaugalingong pagsuhid ug sa mammography aron malikayan ang cancer sa suso. Giinganyo ang publiko sa pagsulub og pink t-shirt. Ang Moonwalk anha magsugod sa Fuente Osmeña dayong lakaw subay sa Dalan Osmeña Boulevard ngadto sa Plaza Independencia. Ang mga pil giaghat nga magtapok sa Fuente Osmeña Rotonda wala pay alas 6 sa gabi. Alang sa dugang detalye tawag sa numero 256-3287 o 254-6351 o pangita si Gina Marikin. Ug mao kini ang nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley. Maayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Ijak sa programa ubos sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.